Nangayo og pasaylo ang driver sa modern PUJ nga nakuhaan og video dito sa Mandawi City nga miagi sa gutter. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Ngita gisag paagi na overtake truck. Tanawa. Sa gutter, Asa naman kaagi? Among na mga pasahero. Kini ang kuha sa nag-viral nga video nga hitabo kagahapon sa udto sa Barangay Tipolo, Mandawi City. Sa sidewalk o gutter na nagsubay ang modern PUJ nga may rotang Konsolasyon, Cebu City. Human makaani sa atensyon sa mga netizens ug sa mga opisyales mismo, mihimo og aksyon ang Traffic Enforcement Agency. Upon coming to knowledge ato nga incident niya, upon direct and clear kanang direction gyud from Mayor Jongki, ato din tong giaksyonan kay lisod man sa kay ato tong pasagdan kato nga ingon ato nga pagka-reckless. Pipila ka oras human sa insidente, nasita ang driver nga giimbitar sa team uban sa iyang operator. Emosyonal siya nga nangayo og pasaylo. Giingong nagkadutdutay sila ni adto. Tanaw na ko sa video hawan maging kuan iyang liyo. Anong ni moral ito giingon sa challenge pa. Lupigon mo yung gagawos kay dako mo Gusto niyo ka mo overtake niya kay kuno sa nimo. Mura ba ganang tinudan na or hinabugay la sa ginto ba nga nakikumbaan na patong-patong nga violation ang gi-issue sa team ngadto sa driver tungod sa gihulagway nga reckless driving. Gi-issuehan sab siya og TOP o Temporary Operator's Permit sa taga-traffic police. Nakig-alayon sab ang team sa LTO kay nangayo sila og report sa nahitabo. Posibleng ma-issuehan kuno ang driver og show cause order. Piit na ko kitos tanan ni sujud gihapon siya. Which is sayop gyud. Akong warning lang gyud sa mga motorista gyud. Once naa mo sa Mandawi, pagbehave lang gyud taon mo kay wala gyud magbinuang diri sa Mandawi nga dili na to madakpan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.